Kapin 40 ka individual nga nagtambay lang sa usa ka parke sa Tagum City sa Davao del Norte ang giatake og putyukan. Ang detalye sa report ni John D. Esteban. Daling gidala sa ospital ang 43 ka individual human giatake og putyukan. Usa ka matang sa Wild Bee. Samtang anaa sa Energy Park sa Tagum City, Davao del Norte, Miyerkules sa hapon. Sumala ni Cheryl Cayaw na kuyapan ang iyahang pagumangkon dihang natusukan sa ikot sa putyukan, samtang ang iyahang anak na kuyapan sa pag-abot sa walay tambalanan. Sumala sa mensahe nga gipadala sa City Information Officer nga si Don C. sa GMA Regional TV1 Mindanao, luwas na ug na-discharge na ang 39 sa mga pasyente. Samtang as of 1 p.m. adlang Huwebes, nagpabilin pang nagapaayo ang upat. Gisiguro sab daw sa lokal nga paggamhanan nga mahatag ang mga hinanaling panginahanglanon sa mga pasyente. Sa inisyal nga investigasyon, base sa saysay sa nakakita, gilabayan matud pa og bato ang balay sa putyukan rason sa pag-atake sa maong mananap. Hinuon, nagpahigayon na ang City Agriculture's Office of Fogging Operation aron makontrol ang swarming. Among target yung karon is to conduct monthly monitoring, monthly spotting sa mga colonies, especially sa mga park kay risky mag siya nga place, especially pag matandog, no, especially kung naapoy mga strong winds, mabali ang sanga, mahulog ang colony. So delikado gyud. Nagpahimang usab ang Tagum City Agriculture Office sa mga mobisita sa parke nga kung dunay makit ang balay sa putyukan, dili kinihilabtan kay dili ra sila mangunsa gawas ko matandog o mahilabtan. Kanang apis dorsata mo na ginatawag na pukyutan. This bee dagko ni siya sizes and ang behavior ani kuan gyud ni siya protective kay sa iyang colony. Once nga matandog nimo iyang colony, mo attack yun ni siya kay aggressive ni siya. Sumala sa Tagum City Health Officer, ang stinger o ikot sa putyukan, la. Ang venom maguna nanay content nga ginatawag nga histamine. So depende sa tao, na mga tao nga very allergic ana, depende po sa kadaghanon sa stings. Kung isa lang, medyo mild. Kung daghan, depende na karon, posible nga maghubag, mag-swelling, magkatul, ug sakit. Pero naay mga tao nga grabe ang reaksyon mo na ginatawag nga mag-anaphylactic reaction. Daghanan ana sa ilaha maglisod og ginhawa, mag-shock, magbaba ang blood pressure, magpalpitate. Kinahanglan gyud na madala sa ospital. Ang first aid, limpyuhan ang hubag ug mag-apply og cold compress. Kung napagani ang stinger, gina-advise na mo nga script of dili siya gamitan og tweezer kay basin og the more nga ma-pinch na nimo, the more nga magawas ang iyahang venom nga nabilin. John D. Esteban, 1 Mindanao.